So magluto ang sinagawang okanon. Akong okra. Ang akong gabi in taon, kuyot. Kuyot ako, gulay, ang akong gabi, kuyot. Sus Mariusip, sangap, sa lingsing pa, may samua. Yan ilan din, ikuan na. Bruce kapin, pero kabuo, ang taon. Batong. Pagkabasa ni Ray. Kaya wadyo ko luto-luto, batang-taon na niya. Piningon mo gulay ko. Kaya gusto ko gawin ng mga Chinese na pagkaon eh. Libre naman. Labi man nila pagkaon niya. Siyempre, tinaw po. Pagkaon na po. Kaya ko ginamos oh. Ginamos. Dala pa na ako sa Pinas. Ikan Pinas. Napapag mais bugas. Kasi kung palit mga kanaluto unon kay kanang usay la. Kami kayo na magluto ko ani ana. Unya ni kaput sa balay. Natambak na. Kay tapuno nagluto. Naluto. Hindi ka ni gay. Palit na ako gabi eh. Ligurado ang luto na ako kay. Butan ako ni sa ref. Awang ending. Wala, matulog yung habi eh. Andun ba hindi may lutuon. Pwede ako doon kay. Ako ang taon kay. Akong kauban din siya mukhaon ani. Sabi na ni Ukra. Pero ang kalbasa ako napalit mag-ahap. Tikig na nataba niya. Yung gabi ako din kung kay kuyot na. Bukani. Maglagat. Kuminan ako, di kini malata ng gabi ba? Hindi mo na siya ka ng bukbaan eh. Hindi na paghiwa kay para malata dayon kay ambot malata ba jud ni. Aw na to. Kung say resulta ani. Ang gabi. Yung parang gagmay, makatubo. Yan rin ako kabukasan. Hindi ko na ni hugasan kay maglaway ni iwaon na ko daan ni hugasan dayon. Ano ba ko na kaya mag-gitigin? Makatay-tay ba yan eh? Huwag doon, yan hindi masayang. Saglan ang talong sa tubuo. Huwag ko nung gagmay.
Nilang kamunggay nga laos. Larag. Oh, asa ka na, inikulbot, walay dahon. Puro natulan. Mahal pa, Jud. Pero kay, gusto lagi yung kaon, bahala na lang. Oh, kalabira na. Na maluto ang atong utan Bisaya nga na isda. Tara, hapit na maluto ang atong utan Bisaya nga na isda. Saan na itong isda? Ang tago. Tara. Ano ni sakto? Pinalapot-lapot sa gabi. Yan lang ganit, yung gabi nata.